karon pila naman akong edad tagna. So I'm 52 years old, no? Kami tong gitawag nga marshmallow babies, no? Marshmallow babies. So ipanganak mi atong 1970s, 1970 gyud ko, no? Og nidako mi, no? 1970s and to 1980s. Marshmallow babies, no? So katong panahon na daghang kay tag gikahadlukan, no? Makakita mi pulis, hadlok mi, no? Nanuman nga pati pulis mo appeal man sa haircut inspection. So kinanan nimong haircut limpyo gyud, no? At least 3x4, 3x5, 2x3, no? Magbantay-bantay sa eskwelahan. Tanahon kinsa toy taas ug buhok nga base nga mga NPA ni, no? So haircut inspection. So nindot nibalik naman po ng usong inana ng haircut, no? Tanaw mga bata ron ilang haircut. Na pulis kahadlukan kung usahay sad ana ay checkpoint nga magbantay PC, abantay yung PC. Mas isog pa ginang mga PC. Philippine Constabulary, you know, PC. Dagan ka na wala nakabot sa PC. Ato kag bukid-bukid, mga asyenda, mga barangay. So napag CHDF, CHDF. Kama ang CHDF? Civilian Home Defense Force. Mga milisya. Muna na sila ron ang KAFGO. Or arang-arang ng KAFGO ron. Ha? So CHDF. So anahay pag ito yung mga vigilante nga gitawag nga mga pulahan, masaag ka kung kay pula nga bandera sa patay gyud mga pulahan, mga vigilantes, no? So in the end kung gabi ay gyud laglaag nga daghan kay mga 6x6, unsa mga 6x6 nga mga truck, mga army na kung gabi no, pataka kaglaag sa curfew, puniton ka sa army, sakay ka sa 6x6. So bata pa mi, among truck gani, 6x6 gina, army. So daghan tayong maragi kahadlukan nga mga tao. But we were young, bata, no? So mauna mong pagtanaw sad, no? Mahadlok may pulis, mahadlok may PC, CHDF, no? Mga vigilante, mga army, all these things, no? So, mahadlok po may maestra. Stricto kayo mga maestra sa muna. So, nakatilaw ko ng luhod sa munggo og asin. Abi ninyo, joke lang na, paludhong kag munggo asin. Ay, sus, naka-experience ko na. Tanawa, pari ko ron. Muluyagong kay elementary. So, natay gikahadlukan nga mga tao. So karon sa atong ebanghelyo gipaklaro ni Jesus, no? Ningon na siya ayaw mo kahalok. Busa ayaw mo kahalok. Pero ningon gid siya gisumpayan niya, busa ayaw mo kahalok sa mga tao nga makapatera sa lawas. But dili makapatay sa kalag, no? Isumpayan pag yun niya, hinuon kahadlukan ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o kalag dito sa impyerno. So, very clear ang mensahe ni Jesus. Pero atong ibutang kini sa konteksto kani nga ebanghelyo karon, sumpay ra ni siya sa ebanghelyo ni atong niaging Domingo. Nga nag-uul si Jesus nga nag-uul siya og naluoy nga daghan kay mga karnero o mura silag mga karnero nga walay magbalantay ug daghan kayo anihon pero walay mangangani, no? O gipadala niya ang 12 ka apostoles, no? Pagpadala niya sa 12 ka apostoles, gitagahan sila misyon. So kini siya, sumpay ni siya. Niingon siya sa iyang mga apostoles, ayaw kamo kahadlok sa mga tao nga makapatay lamang sa lawas at dili sa kalag. Kahadlukin ninyo ang inyong Diyos, ang atong Diyos nga mahan nga ato sa langit, nga makalaglag sa lawas o kalag dito sa impyerno. Pero ang nindot sad sa iyang assurance in the end, ang iyang promisa,
sa atong ebanghelyo karon. Kinsa man toy, no? Muangkon atubangan sa mga tao. Kinsa man toy muangkon sa atubangan sa mga tao nga siya ako ang kunon nako siya sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. So nindot kayo nga assurance o promise, no? Pero kinsa man to'y dili mo angkon siya nga siya ako dili sad siya nako ang kunon sa atubangan sa akong amahan. Kung dili kun ninyo ang kunon sa atubangan sa tao nga ikaw ako adili sad ikaw ang kunon sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. So nanay words nga impyerno, una po'y word nga langit, no? Ang kunon siya. I remember when I was in the Amazon sa Brazil as a missionary, nato'y one time naagyapoy mga tribo dito nga makaingon ta, no? Ang mga Amazona nga tribo nga di gid sila layhan nga naay mga strangers ug masuko sila mosulod kay sa ilahang lugar o teritoryo. Pero dito na ay usa ka lugar nga dili pwede sudlan sa mga bisang kinsay mga tao. Pero ako makasulod ra. Nanuman tungod ang chief sa anak nga tribo, iya ako giangkon nga iya akong anak. Chief, wa mo kabalo, prinsipe ko sa Amazon. Prinsipe, kini ako ang anak. Walay pwedeng mo tandog kaniya. No? Bisan asa ni siya musud, asa ni siya musuroy, ani atong teritoryo sa akong tribo, walay pwede makatandog kaniya. Walay pwede nga mo abusar kaniya tungod siya akong anak, ako iyang amahan, siya prinsipe sa atong gingharian tribo. Ayaw gimong binuang kay Father Ramon basi akong tawagon ako akong katribo sa Amazon, no? So mga igsoon, mo na ang angkon, ang pag-angkon, no? Giangkon ako nga anak niya. So sa atong ebanghelyo karon unsa magig mensahe? Ayaw kahadlok, no? Usahay manggod dako ng atong kahadlok tungod sa atong pagka-Kristiyano, atong pagka-Katoliko, gitagaan kitag misyon ni Jesus. O tungod sa atong kahadlok, kaulaw, no, kahuyang, dili nato buhaton kining responsibilidad sa atong pagka-disipulo ni Jesus, taga-sunod ni Kristo. Anaay kahadlok sa atong kasing-kasing. Siguro diri sa Pilipinas di kay nato na mabati o masinati, pero sa ubang nasod biya lisod mahimong Kristiyano, lisod ang mahimong Katoliko. Nanuman daog-daogon man sila, anay dagang mga balaod o mga grupo, no, nga dili layhan nga ilang ipakita, ilang i-express ang ilang pagka-Kristiyano o Katoliko, no? Tumog Amerika, minyo land of free ng Amerika, ay sus, daghan diya mga grupo nga maingon gani kag Kristiyano ka, maingon gani kag Katoliko ka, awad-an kag trabaho, no? Mo express ka nga gatuo ka ni Jesus, patay ka, wa na kay mga amigo, no? Na tinuod na mo nang ubang mga Kristiyano, Katoliko sa ubang nasod, naaslay kahadlok basi mawad-an sila trabaho, no, mawad-an silag mga higala, mawad-an silag mga amigo o amiga, tungod nga sila Kristiyano, sila Katoliko. Mao nang dili na lang nila i-express ang ilang pagka-Kristiyano, Katoliko. They are afraid and even more to do their responsibility sa ilahang misyon. Unsa ganito ato ang misyon nga gihatag? Ang misyon, the mission of proclamation, the mission of promotion, the mission of protection. Go, proclaim the faith. Go, promote the faith. Go,
protect the faith. Go, provide the faith. Labi na gyud karong panahon na ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Kinsa man silang mga tawhana. Basi gobyerno pagyud ni, no? Ayaw kamo kahadlok kanila nga mupatay lamang sa atong lawas. Pero kahadloki katong mulaglag sa imuhang lawas o kalag dito sa impyerno. Ang kuna, ang Diyos sa tubangan sa tao nga ikaw anak sa Diyos. Nga ni promisa gayon si Kristo, kung dili kunimo ang kunon sa tubangan sa tao, kung nahadlok ka tungod na akay ngalan nga Kristiyano, nahadlok ka tungod binunyagan ka nga Kristiyano Katoliko, naulaw ikaw, no, sa imong pagkakatoliko, dili sa ikaw nako ang kunon dito sa tubangan sa akong amahan sa langit. Kana pulong na nga nigikan ni Jesus, iya kining promesa, iya kining gisulti para kitang tanan makahibalon. So mga igsoon, pangutana ang imong kaugalingon, unsa magyubili sa imong kinabuhi, no? Unsay bili sa imong tinuuan, asa kutob ang imong pagkakatoliko. Anatoy usa ka pari nga nibalik dinhi, ningon siya, nindot pa kay itong Valencia sa nguna 1970s, 80. Ang mga tao simple lang. Ang mga tao kadaghanan, mga farmers. Mga tao, mahurag ni ang ilang kinabuhi. Simbahan, munisipyo, eskwelahan, plaza. Once mo bagting gani ang simbahan sa alas 6 sa buntag, alas 6 sa gabi, ang mga tao muhunong yun na. Muhunong, mutindog, muatubang sa simbahan. Mingon siya karon, ang mga tao nangadato na, daganang abogado, daganang engineer, daganang mga businessman, nga milyonaryo, dagana kayong asenso. Pero ni asenso ka sila sa mata sa Diyos. Nga kung sa tumubagting ang simbahan, di naman sila muhunong. Ang mga bata, mo bisikleta, mga motor, gabi kayo dagang balik, wa na'y mutindog, wa na'y muhunong sa ilang gibuhat, wa na'y muatubang kaayo, muatubang sa simbahan ug muampo sa Angelus bisan pila lang ka minuto. Naunsa man, nahadlok na mo, naulaw na mo sa inyong pagka-Kristiyano Katoliko, tungod anay daghan nga dili mo buhat ni ana, asa kutob ang atong pagka-Kristiyano, asa kutob ang atong pagka-Katoliko. Remember yang gisulti, ay mo kahadlok na itong mga tao nga makapatay lamang sa lawas. Ay mo kahadlok, kung dili ninyo ako ang kunon sa tubangan sa umang mga tao, nga muangkon ka nga Kristiyano, Katoliko ka, nga muhunong ka sa imong gibuhat, mutindog ka, muatubang ka sa simbahan sa Angelus, dili sad kita ang kunon sa tubangan sa akong amahan. So mao kini usahay, kita nahadlok, kita naulaw na, kita nang luya na, tungod siguro nga saman, I don't know, no? So ipakita, ayaw kahadlok, no? Ayaw ka nang mangluya na kita, o ayaw kaulaw nga ikaw Kristiyano. Dito kung asa man inyong mga binuhatan, sa inyong opisina, sa inyong balay, sa inyong barangay, sa inyong lungsod, ipakita o isangyaw with pride so much your faith nga ikaw Kristiyano, ikaw Katoliko, kung imo kining buhaton ang kuno sad ikaw ni Jesus nga iya atubangan dito sa iyang amahan sa langit.